Samtang sa pikas bahin mga kagilaan sa kauluhan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nideklarar na og national emergency sa nasod. Straight to the point. House Justice Committee bahala na mahigalag national emergency. Dugay man sa mahigala naka-relate ani. Mo na mga OFW pagpanguli mga sukitig paminaw wa kaayo managad ni Marcos. Mo ni tan-aw nun mga kagilaan ni BBM og sa iyang mga circle ngano ka nga mao ni ang tinagdan sa mga tao niya. Ngano man nga si BBM mura lang mahigalag, natural lang yun. Mura lang yun, ordinary nga tao, mga kagilaan, gilabay-labayan lang sa mga OFWs. Straight to the Ngano point. ka, ang mga tao magod mga kagilaan, mo relate mo sa unsay mga panghitabo karon. Dili ninyo ma-underestimate ang understanding sa mga tao, nakasabot ang mga tao sa hitabo. Labi na karon may galang nabahal ng gasolina, igo mga higala, tanan, ordinaryong tao nakasabot. Unya ni kasabot na sa ordinaryong tao, makabati ka sa Malacanang, maingon, wala pang krisis, ha? Okay pa naman, na normal pa man. Nga diapon mga higalay House of Representatives, ang ilang priority, bisan pa man mga higala og nagkaguliyang na karong adlaw magsugod na gyud sa hearing sa House Committee level sa impeachment nga kaso ni Sara Duterte. Ala mo din nagkinaunsa na mo, basta si Sara gyud ilang gusto.